unsa naman nga akong kasagingan nga pipila naman ako katuig inatiman ani nga wala man gihapon na mo nga pandak man gihapon kaayo. Unsa matar ano ka kahungag pamunga sa man saginga oy nga risyo may saginga pila na katuig wagi bunga-bunga. Diyos, paano si Papa? Nagyaw-yaw na sad. Pa? Pa? Ay sigsingkit-singkit dihag na kay tuyo. Dool diri. Tutong na kayo. Pa, unsa man sudan pa? Unsa? Panghungkap ngadto. Pamili ngadto. Sige pa. O ka? Wa man pa, sige pa. Mamili na lang kung ato. Wa man di ay. Pagsulti lang. Una ba nagibilin si Papa nga rin? Subag, isud, kalimpyo kay plato. Anong kanon daw? Nawag yun. Yung ka pa, mamili kong sudan. Wa man nagigibilin nga to bisag usa. Singgit na pud ka. Wa na lang kunin mo huwatang huabot. Wa pagay ko na mag-istorya. Nilakaw dayon ka. Ang ako giingon, pamili ngadto, umukaon ba ka og dili? Mura po nung dili nimo mga anak ko eh. Kaya nga naman, usa may trabaho ninyo diri tibuok maghapon nga. Tahugaw wala ning wa na to tugkaran. Usa may trabaho ninyo nga nagsige ra mamuglaag, sige cellphone, sige katog. Kaya ikaw pa, unsa may trabaho nimo tibok adlaw nga sige ra magani kag nilingkod diha. May trabaho. Magut-but ka man. Nya unsa man dai imo na trabaho ko to maghapon? Kakapoy lang sa ko trabaho pa. Usa may trabaho nimo? Kakapoy lang sa ko trabaho pa magtinakyan o makadaw ko. Di natin pangpalit sudan, di kipre nam sige lingkod. Sige lingkod. Tubag-tubag na pug ka. Iroy nimo. Maayo ra magkaibaw kagid mo takyan. Nagsayang-sayang lang kas kwarta. Ya. Palit nimo sudan, tubag na pug ka. Kamo sumura pug kamao. Nya moasa man ka. Ngita ko, makaon-kaon na rin usa di kang binig sudan. Nasad si Papa, oh, nagbuha-buha na sad. Buha pa pag ginahuman, ganun na siya. Maayo kay nakauli na ka, gikan kabayanan. Kay alangan, maugod ni nga tong balay. Mao ni atong balay mo ragyog na kay natabang aning balayan o paghimo. Kaya nga no, imo pa ko patabangon, nga imo mabong anak. Kay ano? Dili pwede mo tabang ang anak paghimo balay. Aw, pwede man, pero dili, perminti. Dili permente. Wala man gayud mo tabang-tabang aning balayan naraman mo lain kabayanan nagpuyo. Na, sige yaw-yaw oy. Asa man ka? Dali sa kusina, mangitag sudan. So, wala pag sudan. Si. Pa, wala may sudan. Na, oy takyan sa mga igsoon, may sudan na. Pilusot po, good nimo pa oy. Pangutang sa sudan nga to ilat yung misyong og makautang ba ka? Mereklamo na gaytong tag-iya nga to sa tindahan, kay ila ko nung listahan na puno na sa to utang. Aw paghuwat mo kano sa ata makakwarta kay di na makatapot utangon tiyo misyong. Huwat mo. Laka na lang ka pa oy. Ngita na lang kung siya kung makaon-kaon nga rin. Ha? Sa to. Tuos tiyo misyong oy og makautang ba ko kay para nasay masudan akong mga tapulan nga anak. Ayahay kay mo kinabuhi. Bay, nagunsa man ka? So may pagkita nimo. Nagkaon gud. Tara kang bombe ka. Gay ko bay. Hawa diha. Ginabay kay ko ba? Na, hawa ro ba? Sige na gud bay. Kay gutom na kay bay, tagay ko ba? Kaon sa inyo. Wala sudan sa amoy. May pa ko ni sudan. Mo ganing mangayo ko nimo. Okay, nga ko ni kaon, tabo na ko nga rin, okay. Ay mga ingat na ako, buhos niya ako sudan. Run. Yes. Wow! Niya ako sudan! So, wala yun yung sudan, kawat man. Oh, wala, dagan lang ka. Ingon si Ivan, ikaw daw ko rin naggawat sila saging. Ha? Asa man na siya ron, patakara siya panabihan, meron ba tinuod? Kamad to ay. Sige, kaya ko aton. Patakara siya panabihan, Sige, sige. meron ba tinuod?
mo gipanabin ako nga ako'y nagkaon sa inyo saging? Ikin sa may ligayon ni mo, anak. Basta, dili na importante. Ay, di mas nagka-importante na ako. Hawa! Ay, kung singkay-singkahian ha, gamay ra ba ka na ako? Ikin sa madyoday nag-ingon ni mo, anak. Aw si, rumor good. Anak, di ka magay itong narigani. Nagikuha pag ginang sudan. So, karoon lang iha ko ba? Masa lang ka! Ako to sa rumor! Yay! Ginagawa mo. Uy, asa man ka? Dito lagi, gitaw ng sudan. Aw, di sardinas oh, sudan. Di magagikan na ni. Ah, basta nga to nagikan sa kamigo. Isang amigo. Katubang kalbo nga putot. Aw, katong anak ni Sir Turaksoy. Oo, kanto. Tara mo ta. Sige, tara. Hoy, Rumar! Masa tayo magipanabit? Ni Angela nga, ako daw nagkuha sa kuan. Saging? Wala ra ba jud? Wala. Ingon daw ka nga, ako daw siya gipasangilan na siya daw nagkawat sa kuan, saging? Taka lang to sa Angela. Tesa, ngayon ako sudan be, wala be ako katiwa sa kaon be, kay ikuha ni mo akong sudan. Gain na good mo kay wala pa may kaon gutom na kayo. Bitaw, gutom na kayo. Sige, inyo na. Kay akong pagkaon, habilin.